mga apostoles siya pagatugluhon sa Dios. So di basta-basta makaigsunan. Ang punto nga adunay mga gitawag og tinuod nga magwawali ug usab dili tinuod nga magwawali. Mao man ang gitawag og punto makaigsunan. So kinahanglan nato ning masabtan tungod kay kasagara gid nato nga mga katawhan, mga tao, labi na niini nga lungsod sa kabawasan, kasagara gid nato once ka makakita kita nga adunay magwali sa pulong sa Ginoo, no? Nagwali nagada Biblia, ang nasa to mindset kana sila magwali na sa pulong sa Ginoo. Wala kita maguluna nga kana sila wala ta magruna nga kana sila dili magwali sa pulong sa Ginoo. Kay obviously sila magdadaan maginas pulong sa Ginoo kanang Biblia, no? Mo na nga daghan sa mga gitawag og mga katawhan sa Dios ang mihawa sa simbahan Katoliko tungod anang mga gitawag og magwali nga nasangyawan ning mga tawhana, and then pagdiha nga nasangyawan na sila, nihawa na sila dayon sa simbahan Katoliko, o adunay mga sugilanon nga nagsunod-sunod na dayon nga mingon nga sa Katoliko pa ko nga na nautan ko, palahubong ko, bisyoso ko, may nga naman kaigsunan ang mga testimonya alang sa paguda diya sa simbahan nga dito kung gusto. Muna kung di mo kaigsunan gitawag sa threefold mission, kaya ang simbahan mo kaigsunan doon na siya mga kining doon na siya mga gitawag og mga sinugo nga magwawali. Kanang magwawali mga kaigsunan, kung anaa ka ng threefold mission, pagkahari, pagkapropeta o pagkapari, kana siya tinuod na nga magwawali. Pero kung siya nga nagawali sa pulong sa Ginoo, wala kaniya ang gitawag og threefold mission nga iya nagawag gikan sa simbahan, dili na sa tinuod nga magwali mga kaigsunan. Kini akong mensahe usa kini ka gitawag og awareness, no? Awareness para sa makaigsunan nato. Abi niyo makaigsunan, kung maminaw ka sa pulong sa Ginoo, ang uban dili tanan nga nalangit, dili tanan nagaangkon yan ng kinabuhi nga walay katapusan nga giandam ni Kristo. Usa sa hinungdan tungod kay dili ka nasakop sa iyang iglesia. Una nga sa triple vision, anak ka ng pagka-propeta, pagkahari o pagkapari magagsunan. Muna nga kanang nagabiton sa atong mga kaigsunan ang itawag og Efeso 4 versikulo 4 paingon sa 5 nga paingon sa Efeso 4 and verse 11 to 12. Mo gyapon Efeso 4 paingon sa 5. Kanang nga mga klase nga diha nga gihatag nga mga hiyas, kanang nga hiyas mga kaigsunan, pagkapari, pagka-propeta, ang uban gihimo niya pagkapari, propeta, pagka-hari, gihimo niya nga apostolis o pastor o magtutudlo. Kini nga verse mga kaigsunan, gigamit ni nila isip pagbarog sa ilahang gitawag og kanang katungganan nga magsalyaw sa pulos Ginoo. Ano ba sila? Letra polit lang yan. Mabasa gining pagka-pastor, no? Kaning pastor, mga hiyas gining gihatag ni gikas Ginoo. So mao ni ang gamiton mga kaigsunan, Efeso 4. Paborito kayo ning dila nga bersikulo. Kaning Efeso 4 mga kaigsunan, 4:11-12. Ang punto ni Kristo sa iyang ang punto ni San Pablo ni kini nga punto niya diha ni sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Kini nga klase nga mga hiyas gihatag ni Kristo sa iyang simbahan ang maong mga hiyas. Munang uban
gihimo niyang apostoles, ang uban gihimo niyang magtutudlo, ang uban gihimo niyang pastor. Kini nga klase ng mga hiyas mga kaigsunan, dili ni sa nakalaylaing simbahan. Dili ni para sa mga nagkadaiyang simbahan nga puros ni angkon nga sila mga sinugo sa Ginoo. Kay kung magkamping ta mga kaigsunan, kung atong iphon ang gitawag og mga simbahan nga puro pastor ang tawag sa ilang magtutudlo, balik ko na ko, dili 45,000 ka mga simbahan or denomination nga nagdala sa ngalan sa title sa iyang pagkasulugoon kunuhay diya sa pastor. Ang uban nga mga hiyas wala na mada kay pastora siya. Lahi sa gitawag og Catholic Church nga maoy gitagaan sa mga authority diya sa yawi sa Matthew 16 verse 19. Umaingon si Kristo kang Pedro. Ingon siya, ihatag ko kanimo ang yawi sa langit. Ang imong idili sa yuta, idili usab dito sa langit. O ang itugot mo sa yuta, itugot mo usab dito sa langit. Ang manghiyas mga kaigsunan, ang maong dahon nga gihatag ni Kristo ngadto sa iyang simbahan pinagi kang San Pedro, diha kana sa gitawag og iyang iglesia, no? Sa iyang iglesia nga iyang gitukod. Wa gyud na niya gihatag sa iglesia nga dili iyaha. Kuyaw man ito mga kaigsunan ang uban itong mga igsuon nga dili si Kristo ang founder sa ilang simbahan, pero si Kristo ang ilang gipaangkon. Adunay mga pangutana, Brad, kinsa man ay founder sa inyong simbahan? Ang tubag, si Jesucristo. Kay si Jesucristo ang among gisangyaw. Pila ka mga denominasyon o pila ka mga simbahan nga akong gipangutana, pero ni-claim sila nga ang ilang founder si Kristo. Si Jesucristo ang founder. Pero mga kaigsunan, dili ipapasakit, no? Gusto tayo nang magsiyir tag pangangkon, unya wa tay ika pa matuod. Kinahanglan sa reglamento sa pangatarungan, mga kaigsunan, aduna kanang gitawag o aduna kanang gitawag o kanang claim and then proven. Kinahanglan ang inyong pag-claim, kinahanglan proven. Kay dili na tuluan ang maong claiming kung wala ka na proof. Kung wala proof. Muna nga, so, kanang ato mga igsuon, no, pinangga pa kayo nato na sila. No? Bumitaw ng aniyata tungod sa itong pagpangga nila. No? Aron nagkahibaw sila, kay ang magkaibaw sila sa gitawag ko tinuod na simbahan. Kay kung dili pa nato pinangga ning atong mga kaigsunan, kaning namo ako ribulto gibatriso na ni. Di ba right? Kining mga nagsigig panunog og mga ribulto sa ibang Katoliko, pagsunugo nila, pagbuko nila, kung di pinipinangga ni mga klase ng mga tao, gipagpriso na ni. Kaya naara ba tayo balaod? No? Nay balaod nga mapriso yun ang pasipala sa mga balaang butang sa mga Katoliko. Pero kana sa nga punto, wa gina buhata mga kaigsunan tungod kay pinangga nato na sila. So, tungod sa itong dakong pagpangga mga kaigsunan, muna nga kanulo, ang CFD, ang Simbahan Katoliko, nagpahigayon o mga magtutudlo, magbalantay, magwawali. Aron, kining mga tao, nga wa pamasayod sa kung unsa katinuod ang Simbahan Katoliko
masayod na sila. Muna nga, kung katong na ay mga pagduha-duha, muna bitaw nga kami, isip nga mga magwali, nga sinugo sa simbahan, mudawat ni pangutana. Tungod kay, dili ta gusto nga manglimbong. Ang ato, kamatuuran. Now, ang triple mission makaigsunan, diya sa simbahan, gihatag ka na ni Kristo. Mabita na, mingon diya sa Matthew 28, versikulo 28, versikulo 19, paingon sa 20. Subot sa 18 makaigsunan, matug pa ni Jesus, ingon siya, gihatag ka na ko samahan, ang tananggahom, langit ug yuta. Gihatag ang tananggahom. No? Busa ako magasugo kaninyo nga sa inyong pagpanlakaw himuang akong tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. So kana nga klase nga authority mga kaigsunan, diha kana niya gihatag sa iyang mga sulugoon nga naa nang gitawag og triple mission. Na? Kay ang triple mission mga kaigsunan sa simbahang Katoliko nagawat kana diha sa pagkabunyagan na nimo. Muna nga kanaang diya sa bunyag nagawat ang tulog ka misyon nga gisangon kaniya sa iluha sa matag tao nga mudawat og bunyag makadawat usab niya ng triple mission. Muna nga ang simbahan nag-awha kayo sa tanan nga mga Katoliko nga mga atong makaigsunan nga mutabang yun sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo kay kitaman ang nakadawat sa gitawag og triple mission. Ang pagkapropeta, pagkahari o pagkapari makaigsunan. O nga kini nga pagkapari makaigsunan lukop kini sa tibuok kalibutan. Muna gingon diha sa pinagayag 1:5 paingon sa size, no? Ulukot yun sa tibuok kalibutan ang iyahang mga sulugoon. Sa iyang pagsugo sa Matthew 28, 19, gisugo pa ito niya nga kinahanglan nga mulukot sila sa tibuok kalibutan. O niya, gikonfirma ka na nga gikonfirm ka na diya San Juan, no? Ang atong apostolis na si San Juan nga matod pa niya kung basahon ang sulat niya. Sulat niya sa pinadayang 1:5 paingon sa 6. O gikan kang Kristo ang kasaligang saksi, ang unang gibanhaw nga mao usab ang nagmando sa mga hari sa kalibutan. Gihigog makita niya o pinaagis sa iyang dugo, giluwas kita niya sa atong mga sala. Giluwas kita ni Kristo sa atong mga sala. Gihimo kita niyang usa ka gingarian sa mga pari aron mag-alagad sa iyang Dios o Amahan. Iya ni Jesucristo ang dungo ugahon sa walay katapusan. So, nining ng teksto makaigsunan ang maong kalibutan maghari ang mga pari. Maghari makaigsunan. Dili hari nga maghari, hari ha. Hari sa katarong. Kay si Kristo Dios man sa katarong, no? Unya si Kristo Dios usab sa mga kaparian. Kay mao man ang iyahang gingharian ang mga pari, ang mga kaparian. So, para yung kita sa gitawag o pinanayag 5 versikulo 10. Gihimo po silang gingharian sa mga pari aron mag-alagad sa atong Dios o maghari sila sa kalibutan. So, letra po letra makaigsunan, ang mga pari maghari sila sa kalibutan. Now, ang authority mga kaigsunan connected ka na diha sa gitawag og Matthew 16 verse 18, no? O 19 nga mingon ang atong Dios nga si Jesucristo, mingon siya ang imong idili sa yuta, idili usab dito sa langit, ug ang imong itubot sa yuta, itubot usab dito sa langit. Karon atong gining klarohon
kinsa man ni gihatagan diya gyud sa maong authority no nga kanaang unsa man nga simbahan. Kini nga simbahan makaigsunan sa 1st century, so wala pa si bishop no obispo sa Antioquia. Kining maong iglesia wala pa ni siya nganli no, kay daghan sa tumag igsoon ako isulti niya, kay daghan sa atong igsunon gyud mga igsuon nga wa gid sila masayod niining iglesia, nagalibog sila ani. Wala ni specific ni Kristo nga iyang ginganlan ang iyang simbahan sa Matthew 16 verse 18 nga naman kay nakahibaw mo si Kristo nga daghan kay mga angkon. Puti naghanang mga angkon. Ha? Puti naghanang mga angkon. Mao nangawa niya nganli. So, ang maong simbahan, dili kalimod si Kristo nagtukod gyud sa kasimbahan. O diha gyud ang gitawag og kanaang authority nga kanaang hiyas sa pagsangyaw. Ano man? Tungod kay si Kristo mo man na naghatag sa maong hiyas sa pagsangyaw. Siya galing nagsugo. O iyang gisugo, mga apostoles nga pare. So, para masabtan na ito mga kaigsunan, kinig yung kining pastor, dili ni lahi o bulag sa simbahang katoliko. Dili ni siya pastor nga diha sa laing simbahan, kundi pastor ni siya sa simbahang katoliko. Ano ito ang simbahang katoliko? Adunay Paris Press, no? Kay kanang Paris Press diha mauna ang pastor magbalantay sa katawhan sa Dios, like nining kabangasan. Kining kabangasan usa ni kay iglesia sa kabangasan. O kining nga iglesia sa kabangasan mao kining gipanguluhan sa ato ang Paris Press nga pastor. Anong pastor man siya? Tungod kay ang pare magbalantay usab ka na siya sa katawan sa Dios nga Katoliko. So, unang buot ipasabot bagay sunan. Dili kay nga no pastor na siya gitawag og authority, no. Kay ang authority makaigsunan dili nimo basta nga madawat. Like for example, sa kapitan. Kanang kapitan makaigsunan og tagawan. Ha? Magkamang-kamang pala silang maayo. Paningkamot nga modaog sa ilang pagkakapitan o pagkakagawad. Aron makadawat o authority sila. Sa diha nga makadaw sila, aduna na sila'y authority na dayon diya sa barangay. Mausap ka ng mayor. Kung dili basta-basta ang pagdawat og authority, no? Kung sa gobyerno ta magbase, pariyan ng presidente, perting dugaya nga makahawid siya authority nga mahimo sa presidente. Kinahanglan nga makadaog siya aron aduna say authority nga mumandot na sa katawhan sa Pilipinas. Mausap ka na ang pare, no? Dili basta-basta ang nadawat nga authority nga nanila. Pila katuig sila nga nag-eskwela. Grabe ang pagtesting nato kanila aron mahimo silang magbalantay sa Dios. Magbalantay sa katawhan sa Dios, dili sa Dios. Ang Dios magbantayan. Aron mahimo silang tinuod na magbalantay. Ha? Mausap kami makaigsunan. Kining inihang igsuon nga niya karon nga nagsulti, nagistorya sa iniha. Kini usap wala ko niingon, wala ni siya ningon nga basta lang yun, basta nga nahimo siyang CFD sa iyang kagulingong pagbuot. Kung dili nahimo siyang CFD pinaagi sa authority nga gihatag. So, walay dapat atong masabtan makaigsunan. Kinahanglan ang simbahan mao'y muhatag sa mga authority. Kaya ang simbahan man ang gihatagan ni Kristo
sa maong dahon. Di ba? Muna gingon diha sa Juan 20, 19 inyong 22. Ingon si Kristo, dawatan ninyo ang gahom sa Espiritu Santo. Ang dili ninyo pasayloon, dili ko usab kini pasayloon. O ang inyong pasayloon, ako usab kining ipasaylo. So mga kaigsunan, ang mga authority nga gahom nga gihatag sa iyang simbahan dili basta-basta. Muna nga hangyan ako sa tanan Katoliko, o apil na ang dili Katoliko, hangyan ako nga kung Katoliko ka, ayaw basta-basta dawat o magwali nga dili kang Kristo nga sakop. Kinahanglan diha gyud sa simbahan gikan ang mao magwali. Dili kay basta lang kang mudawat. No? Dili ni sa pagpasakit ha. Ako lang gining gitawag itagaan og awareness ang ato mga kaigsunan. Ang mga katawang Katoliko kay kining katawang Katoliko mao gini ang kasagara nga madala ngadto sa nagkadayang simbahan tungod sa kakulang sa kahibalo. No? Nay magwali nga kisay magwali niya nga magwali nga mga laisikta mudawat. Wala sila dili dawaton. Ana po nga di mudawat. Ana po'y mudawat nga di mada. Ana usab mudawat nga madala. Mabitaw nga sa Pilipinas, kung wa ko masayot, no? Almost 5,000 na ka mga denominasyon sa Pilipinas nga mga simbahan nga gitukod og mga Pinoy. Pinoy. Gitukod og Pinoy. Gita ang gitawag og Biblia nga iya simbang Katoliko. And then giilad sa mga katawhang Katoliko. Giilad sa simbang katawhang Katoliko, giilad ang katawhang Katoliko. Noon nga ang simbang Katoliko nag-awhag nga kinahanglan ang atong mga ang membro sa simbang Katoliko kung mahimo di na mo nga muhawa. Magpabilin ta sa simbang Katoliko. Ano naman? Mao ni ang tinuod nga nagwali sa pulong sa Ginoo. Pero natingala lang mo siguro, no, sa karon pa nahibaw nga karon pa adunay Katoliko nga nagwali. Sa diri pa ko sa Kabanglasan, pila ko katuig naglahoy-lahoy diri ning Kabanglasan, kay daghan kita ko barkada diri sa una. Wa ko makita Katoliko nga nagwali sa terminal. Wala ko'y nakita nga mga katikista alagad nga nagwali sa terminal. Nagwali bisag asa napita. Wa ko'y nakita. Ang ato nakita nga nagwali, ang atong mga kaigsunan nga dili Katoliko. Mao bitaw na ako, isultin ako, nga daghan kay kog simbahan nga sudlan. Unang simbahan nga akong nasudlan, Baptist. Nagbaptist ko. Pero dali na ito, 1 buwan. Sunod, nakasunod na po ko sa Iglesia sa Diyos Espiritu Santo. Sunod, nakasunod po Islam. Nakasunod po Islam. Niagi kong Islam. Bulan na po ito kaping ang akong pagka-Islam. Muna, tungod sa akong pagka-ignorante makaigsunan nga wa ko masayod sa tinuod yun nga kani magwali sa pulong sa Ginoo, muna hinungdan nga bisan asa kong masimbahan musulod. Kaya nasa akong ununa makaigsunan ang mindset nako ang kining pulong, ang kining simbahan para sa ko sa una, tanang simbahan iyas sa Ginoo. Tanan tinuod. Ano man? Kaya nasa ko sa una, nga kining simbahan Ginoo ra man ang isang pikani, una nga
tinuod ni tanan. Ha? Wala sa akong unahuna sa akong kagalingon ang kahibalo. Mo nang hinungdan nga daghang kitag simbahan nga ato masundan. Pero karon sa panahon nga nahibaw ta, di lang ni sa ingon nga na-convert ko, nga ingon nga basta lang ko na-convert nga naminaw ko ni Brad Rowley o sa mga kinsa nga naminaw ko, kung dili nahimo tang safety Catholic faith defender ang Bisaya, no? Tig panalipod sa simbahan Katoliko, usaray rason tungod kay si Kristo ang founder sa simbahang Katoliko. Maunay hinungdan nga ako nahimong magtutudlo, magwali sa pulong sa Ginoo diha sa simbahang Katoliko tungod kay nasayod nako kung unsa katinuod ang simbahang Katoliko. Dili sa bisan unsang rason, dili kay nihawa ko kanang nagwali ko sa pulos Ginoo tungod lang kay gusto kong magbinutan. Kanang magbinutan mga kaigsunan, ikaduha na ng rason. Ang unang rason nganong nahimo kang magwali sa pulos Ginoo nga diha kanato ang triple mission, pagkahari, propeta, pagkapari, tungod kay kining simbahang Katoliko mauman ang tinuod nga simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Mao na usa ka dakong rason, mao na nalingkamot ko sa pagwali aron ang mga Katoliko nga wa pa masayod kung unsa ka tinuod ding simbahang Katoliko o sa ato mga igsoon nga Katoliko nga mihawa sa simbahang Katoliko nga wa masayod kung kinsay founder sa simbahang Katoliko. Una karon panahon na nga masayod mo nga kining simbahang Katoliko ang founder nini mao ang atong Ginoo si Kristo. Mabitay hinungdan nga kita naningkamot ta sa pagsangyaw. Wala ko maningkamot pagsangyaw dili tungod lang kay nada ko, nakapig ko, tungod sa kay buutan kini akong mga kauban. Tungod kay ako mga kauban, grabe ka mga Diyos nun, maghihatakon, no? Gibuhi ko nila, dili ni mao rason, no? Dili ing ana ang rason ng kaigsunan nga naningkamot ko sa pagwali. Dili ang rason nga nagako tungod sa ilang pagkamaayo. Ha? Ang rason nga nagwali ta tungod kay kiniman ang tinuod nga simbahan, no? Nga naa diri ang tinuod nga misyon sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Mo nang gitawag adunay triple mission ang simbahan. Mo naman kaigsunan nga giawlag na ko ang tanan, no? Kung mahimo mamati ta, no? Maminaw ta. Kung kay ka mamati anang mga igsoon atong tinuod, adunay magawali nga Katolikong tinuod, di mo maminaw. Ha? Maunit na pundi ang sakit sa mga Katoliko. Pag Katoliko na ang magwali, ang Katoliko magpadingog-dingog, magpalingog-lingog, di maminaw. Ha? Di maminaw sa gipada sa simbahan. Unta, kung tinuod kang Katoliko, kay nasayod kong kulang pagid nang imo pagkahibalo sa simbahang Katoliko, dapat kinahanglan kang maminaw sa magwali nga ana ay koleksyon diya sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Kaya mani akong kasagara nga bantayan. Example, BSC o mga gagmay katilingban, KP, no? Kanang KP, Kristohanong katilingban. Diya daw kaigsungan sa KP. Pila lang kalugas ang mo apil sa Mount KP. Datang king tao ang sitio, pero gamay na tayo ang mga apil. May lang na ay pulong kabuo. Unya ang halos mga apil diya, asawa ra o anak nga gagmay
kung na may nagkot kamay ra kay pulo ragot kagot. Karon BEC sa silda daghang tao sa silda, daghang tao ang sityo apan gamay ra ang mga pil tungod kay di ganahan. Pero mali ko naman tayo, pero pag naay mga magwawali nga ito mga kaigsunan nga dili katoliko muana sa kabalayan, sister, magwali ko sa pulong sa Ginoo, sister, pwede ba ko nimo tagaan og pila ka minuto, sister, aron makasangyaw ko sa pulong sa Ginoo? Ang atong mga ikaigsunan nga mga katoliko moingon dayon pwede man brad, wali din pastor, wali din sila. Pero pag katoliko na ang wanas kabalayan kay musangyaw sa suong katoliko di maminaw. Dagat pasumangin tapulan maminaw ang tao sa tinuod nga bali, pero pag magawali nga di tinuod ganahan sila maminaw kay lagi tulo sa Ginoo. Nagpulo po sa Ginoo ang bidana ko. Ako nagisulti mga gisuon tungod ka experience ko na. Ako nagitrabaho. Nagwali ko sa balay. Gisod na ko mga katoliko. Di maminaw, maglakaw-lakaw. Ang maminaw, asawa ra. Ang mga anak, di maminaw, sipon-sipon ra. Kaya di ganahan. O kaya, di pud lahutay nga maminaw. Kaya napulaan. Mao na mga kaigsunan ang hinungdan nga daghan sa mga katoliko nga ignorante pahangtod karon. Nag-edad na 80 anyos, nag-edad na 70 anyos, 60 anyos, 50 anyos. Katolikong nangaraang katoliko. Pero sa diyang akong gipangutana, nay, kinsa may founder sa ibang katoliko? Intaw ng tiguang, wa katubag sa pangutana. Kay wa mahibaw. 80 anyos mo kaigsunan. Akong gipangutana, wa kahibaw. Tungod kay di maminaw kung ana ay katoliko nga magwali, kay di ganahan. Di magpasaka sa balay, mao gini ang tinuod nga realidad sa mga katoliko. Pero lain na ang magwali, dawat tilsot. Samot nagpaisnakon. Labi nagsuruyon sa kabalayan, sister, naitapok-tapok dito sa barangay karon, magwali si pastor karon, patuon mo sister, sa gamay lang ang panahon sister, tipulong mo ni sa Ginoo, unya, ato naman to sister, yung taon ang mga katoliko, magpanon, kay maminaw, ni pastor. Pero katoliko magwali, sus, bisag, diha ka po, way nitungah. Mao ni ang experience nako magkaigsunan. At tungkol kabarangayan, nagsangyaw ni. Purti pag yung magyaw-yaw padaan. Paamoton og 50 kay may nalagting panito, may magamit pang iuto, magyaw-yaw pa kay mahal ko nung amot. Pero tanduay nga 150 ang botilya, ibot diretso, pero 50 para sa Ginoo, di kay dako ra mahal. Muna mga kaigsunan, subok kayo kumalandugon nga mga babae, dali kayo makapalit o mga pagwapa. Mga lalaki, dali kayo makapalit o mga tanduay libros, bunting mugdawa. Pero pagsimbahan na ang isgutan, subok kayo mga kaigsunan, katoliko mismo ha, nagsimba to siya, manimbahay, pero ilaw-ilawan, ginaamot ng 50, 14 na kunong mahala.
Isura gyud sa kabuot sa katawang Katoliko. Mas ilo ang inigsuon nga nagsulti. Tungod kay kini tinuod. Mao ning hinungdan nga daghang Katoliko nga nihawa sa subang Katoliko. Tungod niya nga rason. Kay kung anay Katoliko magwali, di mo dawat. Daghang pagmasangin, brad, busy mo ko brad. Busy ko brad, nakanilakaw brad. Busy. Dili magpa-busy. Kay busy. Di magpasaka. Daghang nga magkalihukan sa simbang Katoliko. At tuon, dili. Ang taon magpa-busy, dili magpakipi. Dili, tanan, wala. Di dawaton. Kay busy. O iyan kung nagpabunyag, magpakasal, masuko o dipirmahan at papel. Pagkasal mga kaigsunan, pagbunyag na, pagdipirmahan sa mga facilitator, magyaw-yaw na, masuko na. Sa muling nga, lugoon si bahan nga, Katoliko, pati hindi pagka-istriktuhan, araw niya kang kung lang ni Pilipinista, kaya may itong Pilipinista, kaya hasol. Ilakong bitaw, busy handi o subo. Yan kung magpakasal na. Ang mga katikista sa simbang Katoliko, maoy, magpasuko-suko pa dito. Baka ang ignaway. Muna mga kaisunan, kung gusto tang maluwas, kung gusto tang makadaya pagtinod ng kaluwasan, dala ito na ito si Kristo, reflingon na Kristo, dili ng Kristo-Kristo lang. Kining Kristo, nga gianak og Birhen Maria. Mo na itong dawaton. Dili ng Kristo. Nga Kristo-Kristo lang. Magbantay ta. Kay dagang Kristo. Na Kristo sa bungan. Ha? Na Kristo sa bungan. Pwede na ka ng Jesus. Nami silingan to sa iba. Jesus o pangan. Pwede na ka ng Jesus. Dapat ang dawaton na to, tinuod na Kristo. O tinuod na Jesus. Kaya sumala sa ikaduhang Korinto 11:3-4, matag pa San Pablo, duha ka klase ni Jesus. Jesus nga anak ni Birhen Maria o Jesus abo o kisang anak. Mo na mga kaigsunan. Jesus ko inahan. Kanya naman, o inahan si Birhen Maria, inahan ni Kristo. Pero ang atong mga kaigsunan, way batasan. Bisag kung sa hinga ni Birhen Maria, supako nila. Kung sa ilang ingon, si Birhen Maria dili virgin. Supako na nila. No? Si Maria, ang iyang mga larawan, bukon sa atong mga kaisunan. Bukon. Larawan ni Kristo, bukon. Kay Diyos-Diyosan. Sa atong pa si Kristo, nahimo ng Diyos-Diyosan. Si Maria nga, inahan ni Kristo Jesus, nahimo ng Diyos-Diyosan, kay bukon na. Ang gusto nilang ang gusto nilang Kristo, ang gusto nilang Maria, walang larawan. Buti masabot ka ng Kristo ha, di na tinuod. Kaya walay tinuod nga identity. Kaya larawan ng kaigsunan, identity na. Pag pumatuod niya siya, meron kalibutan o gianak ni Birhen Maria. Muna, tambang na to, ang ato makaigsunan, ngayon ako, ang parang Katoliko, magmalikong ta. Katoliko tang tinuod. Then, follow ta sa rules sa simbahan. Ha? Muna nga, di pa basta-basta magawat o magawali. Kamu karon, dire, sa terminal, ako mong gihagit nga malikon ta sa atong pagkakatoliko. Kung namoy mga pangutana, then, pusid, no? Dire, pangutana muna ko. Kaya andang kung matubag. Kung namin mga kalibog, tubag ang tabog. Basta balikon ako ang istorya. Nga dunay si Tinta Anyos akong ipangutana. Tiguan na yun. Tiguan na. Matay. Lalaki to, Brad. Kinsa magay founder si Bang Katoliko, Brad? Dog, wagin ko itiko sayot ng founder si Bang Katoliko, Dog. Basta lang gido nga musimba ko, Dog. Pero founder, wag ko masayot. Pagkaluya. Nag-edad si Tinta Anyos itong tigulangan. Lalaki. Wagin sa masayot. Sus, pagkaluya. Mo nang hinungdan,
ang atong mga kaigsunan nga namalhin og laing simbahan tungod kay wala gid sila ibang kaagan sa founder sa simbahang Katoliko. Alagad mga kaigsunan, gipangutana gipon ako kay alagad ko, alagad sa simbahan. But kinsa may unang sa tubaba simbahang Katoliko? Kay alagad ka. Ako bro, wag ni ko pasayad na ginabrat kay iko na ko seminar pag sa pagkaalaga ugiya. Wala mo sa piso tublugi ko kana ang kaning kinsay unang sa subaba sa mga Katoliko. Alaga na, wag pasayad kinsay unang sa subaba. Muna nga mga kaigsunan anyata karon, no? Anyata pagsabuak sa gitawag og kamatuoran. Tungod kay kini mao ni tinuod. Hindi ko sumpak mo. Dali, pwede ka nga bulawag kung pumunta na. Sana mo na akong ingon nga ang misyon nga adunay triple mission ng simbahan ay ang katawhan nga gihatag ang mga simbahan, gihatag niya ang tulo ka gitawag og misyon, pagkapari, pagkahari o pagkapropeta. O kining mga misyon mga kaigsunan anana sa simbahan nga itukod ni Kristo. Kay complete ang maong simbahan nga iyang itukod. Dili kulang-kulang, dili half truth, no? Katunga ray tinuod, dili ana, kun dili kompleto nga tinuod kining maong simbahan nga nagkadawat og misyon nga gikan kang Kristo, no? Dili half truth. Muna nga giawag na ko ang tanang Katoliko, ayaw mo pagdudugo ni tao. Maluoy mo na mo diri. Kay dili basta-basta kini among trabaho mga kaigsunan. Tungod lang ninyo amo ning gihimo, no? Kini among trabaho daghan kay mga suko ani. Pati daghan nga mga suko. Daghan nga mga sa Maramag, isulti lang nako ang experience ako sa Maramag. Sa Maramag gisundan ko duha ka motor. Ha? Tungod kay nasakitan sila sa kubagwali. Pero kalau sa Ginoo wag giton ko mo sa. Gisundan ko. Ha? Gisundan ko nila. Una din na nakonsulti kung sa lagi ko sa kuha. Gisundan ko nila. Nasuko sila sa kuha. Muna kini imong trabaho, delikado ni mga tulsi niya ni. Kay kami, wag may masayot kung say nasuko na mo. Basig kalitan na ni pamusin. Muna mga kaigsunan nga kini imong trabaho nga isip ka gitagaan magintag ka na gitawag authority sa simbahang Katoliko nga wali na. Kay kini nga panahon ni panahon na. Nga makadulong bang inyo sa pulo sa Ginoo nga gikan sa Katoliko. Muna ka kamong mga Katoliko, ayaw na mo paminaw ang nalaing simbahan. Dili na mo paminaw sa simbahang Katoliko. Kay mao ni ang tinuod nga magawali nga gisugo ni Kristo. Sumala sa Mateo 28, 19:20. Ug mao pud ni ang tinuod nga nakadawat og kahom authority. Ug mao pud ni ang naghawig diya sa upat kahiyas pagkahari, pagkapropeta, pagkapastor. Baka pagka matutudlo, mao ni ang tinuod nga naghawig. Ha? Isampulan talaw mga kaigsunan nga kining tinuod tubangan kining dili maayo. Tubangan kining siya og piki. No? Kining tinuod tubangan kining piki. Sama sa bulawan, adunay bulawan nga tinuod, aduna sa bulawan nga dili tinuod. Unya nakahibaw ta sa bulawan nga dili tinuod, kanang bulawan na daghang gyapon nga ilang mailan. Ha? Obitos Buddha, asawa ni katong balita sa ABCBN naghiko tungod kay nailat sa piki ng bulawan sa Buddha. Kung kinsa may nakahibaw sa Buddha, kinsa may naka-adto Buddha sa sinuta dito na ay history nga nahitabo yun nga naghiko yung taon kay nailat sa piki ng bulawan. Muna nga adunay piki ng bulawan, adunay sa tinuod ng bulawan, mausab kini ang simbahan. Ang simbahan ni Kristo tinuod kay siya man nagtukod, natural, obviously, nga ang iyang simbahan tinuod yun. Unya, adunay mga impostor, dili tinuod, nagdadalang sa puno sa Ginoo, nga ginamarapod sa simbahang Katoliko. O na nga dapat hindi mo sana magkaisunan nga
kining mong simbahan mao magili ang pinakatinuod. Mo na nga kinahanglan kang magpabilin. Dili tamad sa lingog-lingog, ha? Dili ta mo tipas og laing simbahan. Magpabilin ta sa simbahan Katoliko kay kini man ang ihang tinuod nga simbahan nga ilang gitukod. No, sa Confraternity Version Biblia 1965 edition nga nagingon, "You are Peter, upon this rock I will build my one holy Catholic and Apostolic Church." No? Muna nga, letra po litra yun. Sumalas Biblia, kaya matong kay sunan, gusto mag-letra po litra. Muna nga, letra po litra, sumalas Biblia, na ito babasa. Nga kawas Biblia, naapot tayo ipidensya. Natay mga Agrarian Encyclopedia, Wikipedia, o Encyclopedia Britannica. Dagat pag-uban ng mga ebidensya nga pwede na itong ikahatag sa itong mga igsuon nga kining simbahan Katoliko maogyod ang tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo, dili anang laing simbahan. So, nining kahatunon ng kaigsunan, ahot na nadawat ninyo ang kung mga gisulti, kung nasabtan ninyo, o may nato nga ta way masuko. Kung masuko ta, ato na walaon kay ang tinuod na Kristiyano, magpabilin nga malumo, dili magsuko, dili maghagit, kung dili magpaubos sa iyang kaugalingon, kay Kristiyano man siya. Kung tinuod ka inawat ni Kristo, then nasayod ka nga si Kristo mapaubsanon. Diyos nga nagpaubos siyang kaugalingon. Maraming salamat ug maayong hapon kanatong tanan. Natapos na ang unang tema, ang triple mission. Maraming salamat pag-usab sa inyong tanan sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Okay, Brad, Rolly, ikaw na po ang musunod sa mga tema.